Sagbutan. Trap sa likod. Sana maghanga ka sagbutan. Good day mga friends! A road trip using a bike ang atong pagkahimuon for this episode. O kung bago pa lang ka sa channel nako, please do consider to subscribe para ma-notify ka if ever nga na ako'y bagong video nga i-upload. Gamayng trivia sa ta! Kabalo ka ba nga ang termino nga bike o ang bisikleta namog na atong 1860 sa France? Pero ang pangutana, kinsa jud ang unang nag-imbento niini? Giingon nga usa ka Aleman nasyonal nga si Karl Ketsch ang nag-imbento niadtong 1862 as a hobby. Apan ang unang patent kay nakapangalan kay Pierre Lallemand nga taga France atong 1866 nga tig-himo og karwahe. Hey, what's up guys? Bike ang sistema na moron. Siyempre kauban na to ang isa ka bikers. Mo na siya ang bikers na Dili bikers ni, bikers. pero na siya bike. Tawag siya bikers kaya na siya bike. Kaya kung motor yung gidala, kaya siya, tawag na motorcycle rider. Tato pa. Basta mo na to. Bike meron. Isa tawag sa mga ani. Taga makagiro. Ya kay tungod kay why kambya akong bike. Sud kay siya. Linda action naggahi. Kamar lang bidaon na. Samot lang niya dito nagkarag sumidaon. Ay tiget na no. Kaya siya na siya mulo sa mga tindahan daw. At paminaon. Kapag na tinatawag sa lugar. Pwede mo kung magdugtong tayo Domingo. Ingon ni sa amin sa salat, di ko gawas. Mga walay, mari mga dili dapat. Pwede magdugtong Domingo. Hala, pwede ta magawas ani. Kita pwede ta mga. Tingot ta. Ano ni sa pwede ka wala ang sulit din. Put me. Karon batsi na ang dalan. Jadi makita nga wala gini brake akong bike. Oh, padayon kami sa pagsikat. Oh, na may gihapit nga balay para maghatod sa gipadala sa amua. Okay, naman na namang isa ka tao. Isa ka tao nga giatda na mo ang rasyon niya. Karon dito na po mila ako Alex og batsi niya ang dalan. Oh, ligawas na jud ang pagkatuntun ako. Kung siya kakawayan na puso ako'y break, pantay ka naman. Ug naabot jud mi sa Sitio Atones ug gipamerya mi sa Tagbalay. What's up guys? Manami sa may Sitio Atones. Gawas na sa Atones. O karon Going head to Alex Drive. Alex Tagaan. Alex Tagaan. Yes. Basta nindot jud magbike. Diri sa talo mo. Exercise.
Healthy living Healthy living. o healthy. Healthy bike. Siyempre, kung nakayato ng uyab, healthy inyong relationship. Yeah. Touchdown, Campo 4. And the journey continues. O sa balay nila Alex, merienda jud ang among giatiman. Dili lang kay duha. Tulo na may diare. Yeah. Kapit na may isa. Natingwit na mga isa. Abot sa unahan eh, madungagan na po mi. Wala, nagbabuang-buang na sila. Hilig di ka ng bulak-bulak, my friend. Storya. Hey, what's up guys? Gigabang si Tito Mar and karon naabot mi sa please promote sa imong YouTube channel. Go. Ayan, ulo go pre. Sagbutan. Sana maghanga ka sagbutan. Basta giingon nga basta magbike ka, okay ra ka mo ko basta naka-ID ka. Kaya pasingot lang man sa para tanggal sa COVID. Pero na mga tao din lugar. Pero unsay mas storya ng balaya na? Yung malaya ni dako yung gasto ana. Dadak para ko gasto gina malaya na. Ako na naghatag sa laga, kapwa ko igagasto ko. Dangan na ako gasto. Kato pa dinid ka magasto gyud sa iya ha. Sila kong gasto sa iya. Abig. Looking scope. Wala pa kang storya. Ug sa way paglangay-langay, tipas kami sa giagian. Sa nga dala na sa mi ni Agi. Hangak. Asa namin naabot guys. Uy. Ang isa sexy kayong pedal oh. Sexy kayong pedal.
down. Joaquin. Kurtado. Namoy ka ng mineral. Hot cake pa more. Lamig kaya. Wala. Ayo. Pagtalom. Ay, de, pagluto. Mani among halin. Imbis nga konsumura, halin na pa jud ug naanay pang tulak. Okay. Ang gisugo og dahon sa saging. Hey, what's up guys? Great lami. Mga travelers around the globe. And there's a tama na tong vlog for this week. Bye.